diri sa good news. Abo, I don't know Ah, kung good news, good makonsider news siya nga na, good sana. news. Good news. Tungod kay na ay latest sa ICC, no, sa International Criminal Aha. Court sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Kini tungod kay nag-order karon ang ICC para sa medical examination pa former President Rodrigo Duterte. Kini aron i-determine, no, sutaon kung siya ba fit to stand trial over sa katong alleged crimes against humanity linked to his war on drugs, no, ni former President Duterte. Sa ruling sa ICC, Joel and Archel, no, sa ICC pre-trial chamber, ang appointed three independent experts. Una, kining forensic psychiatrist, independent neuropsychologist, ang ikatulo kining independent geriatric neurologist. Ayan. So tulo ka mga doctors nga mo examine kay former President Duterte. Kining assessment kay Duterte, kay former President Duterte, physical o mental capacity to participate in proceedings. Kung fit ba siya nung kanang mo pailalom sa kining trial. So kining decision human nga nag-request from former President Rodrigo Duterte's defense team na i-delay ang hearings tungod sa iyang health concerns. Remember, September 23 to nakaset pero gi-move no ni Attorney Kaufman katong hearing subject to due to katong health reasons no or concern kay former President Rodrigo Duterte. So mo ni ang latest update karon sa kaso ni FPRD. Well, Good news I kayo. hope nga mo gawas dayon ang kwan nila. Kano sa ba naba sila timeline kung kano sa sila mag-start sa ilahang assessment? Murag Okjo, Actually, the panel report is due by October 31. Mo'y nakabutang. Okay, next pila na siya? Murag 15 next 15 days, 14 next days oh. na lang, no? Mm. Tama ba? 15 days, 50 So 14 days, so 17 man dapat ta karon. So 14 dapat ang days. parties daw allowed to submit comments by November 5. So possible November 5 ahead of Ah, after. So nanay decision na pod ang ICC ana. so November 5. So sa to pa dili pa nato na may balaan kung unsa ang kwan ana by kwan kining October 31, no? Dili I think pa. dito pa lang na sa kwan, no? I hope Mm-mm. nga kwan mapadali na siya kay kwan ba haning luoy pod kung ma-delay pa og maayo. Although iyahang defense ang nag-request sa delay, pero kinahanglan mapadali ng kwan na kay more by clamor sa mga tao nga kinahanglan nga makuan na dayon, no, masugdan na dayon kay laliman Pila mo lima, March pa yes. wala pa gyud maaring. 7 Mm-mm. months na, no? Wala pa Oh, katong ibasahan siya, wala formal nga pagbasa sa iyaw. 7 months Tinuod. na pas prisuhan wa pay klaro kung unsa ba gyud. So paabot na kini, no? Kini nga mga laboratory examinations himuon, no, sa kay former President Rodrigo Duterte. So kung 31 laboratory day ang ilab Ito ba na? nasa Laboratory ba na? laboratory. Examination. Basta I don't examination. know kung forensic psychiatrist, I don't know unsa ang mga procedure ang gamiton na pero nara sa ilaha kung unsay decision ang hinaot unta na nato nga dili bias ang ilahang resulta nga himuon ana gani. Yes. O kanang sincere na Ako result sa examinations. kuan O ko kanang nakita na ko nga ah, wala man siya sa Pilipinas. So kanang mga kanang mga experts nga giunsa din ha. Siyempre kuan na sila kining By the mga record. independent. Ha? Mm-mm. Dili man na sila, wa man na sila connection kang Duterte, wa po na sila connection kang Marcos. Mm-mm. So kung unsa ang ilang kuan kanang assessment nga so kung independent, kabahin sa it's probably private, no? posible nag-appoint Posible, ang no? court or posibleng gikan sa government sa any country, no? Wa tay idea magud kung unsa ang composition aning kuan ni kining mga experts nga gikuha sa kuan ICC. Mm-mm. May Okay. very good So basing paspas na lagi kay update basin og na paspas kay ka.
Mm. Basin dayog ang ilang kwaon nga expert sir sa forensic psychiatrist kay gikan sa Pilipinas. Musugot ka na. Dili po siguro. Hindi, I kung doubt. mag-independent ka na, ayaw na lang. It's either way, magiging bias siya. Nabitado Di ba? na daw. Mm. O kung Pinoy mo unsa ni, it's either pro Duterte or anti Duterte, period. Mm. Di ba? So, kana no, Pero ang kung latest update sa ICC Yes. sa kaso Good ni news. former President Rodrigo Duterte. So, I think this is laliman nimo unsa to ingon unsa to nga mga expert ganina, Forensic Ah, psychiatrist, forensic psychiatrist kuyawan no karon po ko kadugan ng forensic neuropsychologist o neuropsychologist, geriatric Gerard, neurologist. kana ra gyud ko naibala. puro mga Psychiatrist, puro feel na ko psychologist. murag sa brain, mental, Geriatric Ano ba? mga tiguang. mm. Okay, so that's the latest sa ICC update sa kaso ni former President Rodrigo Duterte.